Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag sa inyong tanan. Mao ni si Dr. Kagapi sa Doktor sa Kahanginan. Ang number nato kay 0991 215 3123. Usabon ako ang number namo 0991 215 3123. May buntag ya kay Sir Ding Dukot, kay Sir Dennis Lasso, motong bago na to na broadcaster sa DXUM 819, kay Station Manager Roy Johnson, o kay Engineer Ronel Mandresa, mao na sa atong booth karon. May buntag po sa kuang manghod si Lady Margaret, mao na siya ato ang director o production manager, o po siya po ang naga-comment po na kuha sa inyong comment diya sa Facebook. Nakuha na ninyong Facebook o text messaging. So may buntag sa inyo tanan, mao ni si Dr. Kagapi. Good morning kay Sunshine Kagapi. Ako na siyang cousin. First cousin. Good morning sa imo, Sunshine. Kamusta na diha? So ang atong number sa Dr. sa Kahanginan, kung kinsa man tong gusto mag send og mga messages or mangutana sa tuang mga sa atong programa na ipangutana bahin sa ilang mga sakit, sabon lang nako ang number kay 0991 215 3123. Mao na siya ang number sa cellphone, 0991 215 3123. So atong topic magud karon mga kaigsunan, nata diri sa mga first aid. Kung unsang buhaton ninyo kung dili pa mo maabot dito sa doktor o di pa mo makaadto sa ospital. I-try lang na ako cover ning mga tanan sakit, pero di magid nato na ma-cover sa kabaga sa libro sa doktor. Pero kana mga mga kasagaran lang ang karaniwang mga sakit. So sugod na ta mga kaigsunon. Ato ang number atong first na sakit kay sakit sa ulo. Kung unsaon ninyong buhaton kung nagasakit ang inyong ulo. So daghan man na klaseng sakit gud sa ulo. Ang pinaka kasagaran na sakit kaning ginatawag nato na migraine. So unsaon nimo paghibalo na migraine siya as compared sa uban sakit sa ulo? Excuse me, inom lang sa akong tubig. May bala ninyo na migraine na siya kay isa lang ka parte or isa lang ka side sa imong ulo ang sakit, kung left ba or right. Kung nagasakit gani na inyo ang ulo, labaw na ganing nakakadiri sa stress kay na trabaho or samo kay inyong lugar or kulang kas tulog, tingala ka ang ulo, sakit sa inyong ulo diri lang sa right or pwede pod na lang pod sa left. Labaw naiuban tao na na sila makitaan sa ilang mga mata na yung mga puti ba na murag ang tawag na mo na aura na say ingana na say murag makita ni sa na puti na suga, or napoy uban na masimhutan murag sunog ang iyang masimhot nila. So kana siya ang pinaka common na sakit, migraine ang tawag na mo ana. So ang buhaton nimo, ang imong first aid ana is adto dayon ka sa pinakahilom na lugar na walay suga. Ato ka dito sa imong kwarto na ihilom na way suga, unya mo piyong ka. Pagkapiyong nimo ana, pagkadugayan ana, siguro give or take siguro 1 hour ka dito sa sulod, mawalaan day na og sakit sa imong ulo. Kung migraine gid siya. Tapos ang pinaka-effective gid ana is tanggalon nimo ang source sa imong stress. Siyempre na kay problema sa imong trabaho, edi magpalayo ka sa imong trabaho kasi na siya balik-balik. Kani may mga migraine mga higala, mga wala pud siya sa ilaha lang sa edad 30 years old pataas.
Pagka 30 years old pataas na siya, mawala na ng inyong migraine. Mawala na siya iya ba. Tungod man gud na sa daghan kayong isa ka factor or ginaingon nato na hinungdan, mga apil na to ang hormones sa imong lawas kay medyo daghan pa kag mga ano ba, imong lawas naga-adjust pa sa imong pagtubo o sa imong puberty ang ginaingon nato. Pwede pod sa ato ang pag buntis ato or menstruation, pwede man gud na siya. So kung nga na gani ato day mo sa ngit-ngit na lugar, tapos mag ano mo mag piyong kanang ngit-ngit na hilom magpiyong, tapos kulaton lang ninyo tapos mag-inom mo og paracetamol. So kana siya ang isa sa mga first aid ana niya. Okay, so unta nakadungog mo to. Ang sunod, kung nalipong. Daghan man gud ang problema sa lipong, kung dili siya hinungdan ato ay taas imong blood pressure, pwede po na gud siya na naa kay problema sa dalunggan. Okay, so labaw na ganang gikan ka og swimming, tapos nikalit lang na napansin nimo nagasakit imong dalunggan. Nya kadugay na moglipong man ka na malipong. Kung dili problema sa imong high blood, i-check man na nimo sa imong blood pressure. Dili pod problema sa imong mata. Kaya ang mata nimo kailangan man na nimo i-check up kung ginatawag nato na nakay guba sa mata. Dapat ka mag mag eyeglasses, di ba? Kay naman tayo ginatawag na astigmatism. Unsa man ang sa kalibutan na ng astigmatism. So kanang astigmatism mga igala, natay ginatawag na natay level sa tuang vision. Okay, so unsa man yung ginaingon na level sa tuang vision? Kaning natay kanang straight line, straight na horizontal line, or kung makita ninyo, natay degree sa tuang pagtanaw sa kalibutan. Karon, kung ginatawag nato na 0 degrees na siya, naa siya sa straight kayo, kadugayan man gud ana ang imong mata makiwi siya gamay. So kung dahil lang kaning imong right naa siya problema kiwi siya gamay og mga 4 or 5 degrees. Yan na siya kakiwi ay imong right. Pag kiwi imong right, diha na ka ang ginatawag nato na astigmatism. Dili na siya tungod kay ang imong pagtan-aw dili ka klaro, dili na siya mao. Ang astigmatism man gud, dili level ang imong duha ka mata. Kung ikuha na nimo sa katong style nila na ibutang nimo sa kahoy gani sa pag-measure ng karpintero, sa tawag na Sir Ronel kanang pang-measure sa karpintero gani. Kanang na level mo na level. Pag level ni mga na, wala sila dito sa kuha na imong duha ka mata. Wala dito sa tunga. Nikiwi siya gamay. Mao na siya. Kailangan nimo permanente na ka mag eyeglasses sana. Magsuot na kay eyeglasses sana kay kiwi man yung pananaw sa kalibutan. Mao na siyang malipong ka. Mao nang astigmatism. Dili na siya tungod sa imuhang pag tanaw sa object, dili ka klaro, dili na siya mao, lahi na siya. Okay? So, ang buhaton ni mga na, musuot ka og eyeglasses, mo na siya ang pinaka, kung nagigay astigmatism or magpa-check ka sa ophthalmologist. Okay? So, ang kato, kung dili nga to ang problema nimo, balik ta sa mata. Kung dili sa mata yung problema, sa dalunggan, ang buhaton nimo is steady nimo imong ulo. Dili nimo siya lihokon kayo. Karon, iutang nimo imong i-plant nimo imong duha ka tiil sa ground. Sa butana dili ka mag higda kay mas samot ka kalipong. So maglingkod ka unya i-plant nimo ang imong tiil sa yuta. Ibutang nimo imong tiil sa yuta para mo balik imong equilibrium.
Karon, dili na ka magsigig lihok ana, maglingkod lang ka. Tapos mag-inom ka og tambal. Ang tambal ang tawag ana Betahistine. Pero amot lang karon kung mong reseta ang pharmacy ana kung walay reseta. Okay? So karon sunod ana is ang kuan mo gid ng mga lipong sa mga tao, ang pinakauna gyud ana mata. Sunod ana dalunggan. Ang third gyud anang common ana niya or ang kasagaran na hinungdan ngano malipong ang isa ka tao is katong ilang BP or diabetes. So kana sila dili na nimo sila ma-first aidan kung tag-as na sila. Okay, kung taas imong high blood, taas po imong diabetes na sugar, di na nimo malibyuhan unless mo inom ka atong imong maintenance. Okay, so kasabot man tanan ato no. So mag-maintenance ka, walay lain ko na niya. Okay, so napoy uban kanang ginaingon nato na diabetic siya pero mubo ang iyang sugar. Kana siya kanang naga-injection og insulin. Makakita man mo ana no. So matingala mo na uban tao na na-injection og insulin, labaw nakalimot og breakfast. So ang mayang buhaton ana manggod kung nagsugod na gani siya pamugnaw, nagkurog-kurog na siya, kaon mo og candy. Candy na gahi. Kanang tamis. Ha? Iugom na nimo, di na ninyong nguyaon. Tapos kana siya dala day ninyo sa doktor. Labaw nag-injection siya og insulin kay kana manggod siya, kailangan na siya i-dextrose tong iyahang sugar kay nag-low na gid kay ang sugar ba. Labaw na kanang lisod kay siya matahon. Kani mga pasyente mahigala, lisod siya matahon. Labaw na kabalo ka na diabetic ni siya. Nya ni kahit na siya murag sig katulog, kato siya. Dagan dayon mo sa ospital. Kay kana siya dili man na siya stroke. Tungod na sa sayang diabetes, nag-hypoglycemia ang tawag ana namo. Tapos dito lang ibutang ang dextrose. Okay? So, kung i-note lang ninyo na kung diabetic siya, kung naga-insulin siya, kalit lang siya sige katulog, idagan ninyo sa hospital kay tagaan siya o dextrose. Pero kung napa mo sa stage na kabalo siya na kulang, nakalimot dahil siya kuha, nag-inject siya insulin, nangurog siya, namugnaw, pakauna ninyo siya mga sweets. Labaw na kaning candy na gahi. Okay, so humanata dito sa diabetes ha. Na mubo ang sugar. Napay uban kaning ginatawag nato na heat stroke. So unsa man ning isa man ang ka problema nato kay nalipong siya, heat stroke. Karon tungod ni siya kay na prolong ang iyang exposure, nadugay ang iyang exposure dito sa sunlight or sa kainit. Nag-dehydrate na siya plus nag-init ang iyang lawas na to the point dili na mag-function ato ang mga organs including ang katong brain na to, ginayon na to. Karon unsang buhaton nimo ana? Ang first aid ana niya, iadagan din na ninyo dito sa lugar ng bugnaw. Butang ninyo na siya dito sa bugnaw na lugar or sa shade sa ilalom sa kahoy. Paypayan ang pasyente. Tapos, kung pwede, abrihan nimo tanan niya mga suot na nakainit sa iyang lawas. Okay? So, kanang first aid niya, kung kaya ninyo, buuan ninyo siya ice water or butahan ninyo ang iyang ulo o ice water. Kana sila para mubaba ang iyahang temperature or temperatura sa lawas. Kaya sobra man nakasaka sa iyang temperature na overheat ba kung tayo lang sa kotse pa ni nag-usok-usok ang radiator sa kainit. Karon saan pag-ayo na butanin mo siya, bugnaw kayo na lugar, bugnaw kayo na ice, bugnaw kayo na tubig, paimnon ninyo kung semi-conscious na siya, kung namata na siya. Kay kung medyo tulog pa siya niya, paimnon mo siya tubig, matukan na siya. Okay? So, mapwede na siya ma-aspirate, musulod ang tubig dito sa iyang hiningaan.
So dili ta sa gustuhan na, di ba? So dapat medyo unsa siya, medyo awake siya to or mata bago ninyo buhaton. Tapos karon, pag nahuman ninyo siya first aid, habang gina first aid ninyo siya, tawag na mo og ambulansya or kotse na idala siya sa ospital. Kay siyempre, dili man na siya ang first aid, dili na siya tambal. Mo ganing first aid ang tawag na to kay first aid pa lang. Di siya katong tarong yun sa iyang pagkatambal. Kay isa man gud nang kunana niya, kung dehydrated yun ang pasyente, tagahan mo na siya og katong dextrose. Kung grabe yun ka dehydrated ang pasyente sa kainit. Okay, so naman na tatong heat stroke. So, good morning day kay ako ang auntie, Amy Zaballero. Good morning kay Tita Agna Valencia Lampli. Good morning kay Olidap Sotniraba Jul. Mapag palang umaga po, Dok, from Batangas. Mama po ako ni Jan Padillo. Ay, tama. Mother pala ni Jan Padillo. Hi, ma'am. Jairo MR, good morning. Good morning po sa imo, ma'am. Nadiri, related topic from ato ang text messenger 0898 iyang last number. Ang migraine ba para lang nasa batanon kay hormone man kaya possible ba nagikan pagkabatanon hantod sa katigulangon? Salamat. Ang migraine headache manggod mga higala na siya limit. Kung continuous ang imuang migraine headache 30s pataas, nanatay problema ana. Ginatanaw na siya either sa mata or natay problema diri sa atoang kasing sa atoang utok. Kung dili gid siya madalit matanaw na normal. Kung normal siya, excuse me na libog ko. Kung normal siya, check po nimo ang inyong metabolism. Pasibutan na kaning atoang problema sa kung high blood, problema sa imong diabetes, problema sa imo tanan-tanan. Balabaw na kaning kulang ka sa kaon, kulang ka sa electrolytes. Kaning mga migraine na sakit good, pangbatanon lang gina siya. Okay? Dili gina siya rare na kayo ang tigulang na magka-migraine. Na unless nagid say family na history na ingana ang ilang pamilya magka-migraine gid siya. Pero kung pagtigulang mayon siya migraine siya, labaw na kaning episodic, kaning balik-balik ang yung migraine na walay hinungdan, imbestigahan na siya sa doktor. Tanaw na siya, ang isa diya ang CT scan. Tanaw na siya kung nagi problema ba si diagnose aneurysm sa kuday na say ang iyang ugat dito sa iyang utok na siya diferensya. Okay? So dili na siya pangtigulang ng migraine headache. Okay? So kung namoy migraine headache na tigulang na mo, labaw abot na mo og 60s ana, pa-check ninyo ang inyong mag-general check-up na ta. Una lang ginaingon nato. Okay? So asa naman ta karon sa nauman naman ta atong heat stroke. So sunod, kung ang imuhang ubo nagsigilang kag agham, kanang dili gani siya na ay dili na ta sa lungs. Kung ang ubo nimo sigilang tag agham, dili ta mag-produce og laway. Magsila siya magana anta sige ana labaw sayo sa buntag or kaning bugnaw sa hapit na gabi na, magsipon ka na nay gatulo diri sa imong likod sa tutunlan. Pag ingana gani, ang pinakakuan gyud ana, epektibo gyud ana is mo bukal kag tubig karon ipa-lukewarm nimo siya kay binukal imno na nimo sunog gid imong dila. Ihimo nimo siya lukewarm. Unsa man ang lukewarm sa Bisaya kay no? Maligamgam man na sa Tagalog. Anyway, butahan nimo lukewarm, butahan nimo asin. Kana siya imno na nimo, hinay-hinay na nimo, mura na siya kape. Mo dry man na ang imuhang tutunlan na eventually mag-dry siya.
Kana mangyapon ang ginatawag nato na ginaspray sa ilong. So mo na siya ang ginabuhat nato pang tuob. Nanay asin gamay, butang nimo dito sa tubig. Bukala nimo. Tapos simuto nimo para mo dry gamay ang imong agihanan sa ilong sa hangin o sa imong baba. So mo na siya ang ginabuhat kanang ginaingon nato na salinis. Seawater man na siya nagi-sterilize. Salinis. Mahal kay na siya pag palito na nimo dito sa butika. Pero seawater lang na siya nagibukal unya spray na ninyo sa inyong ilong. So mura gyapon na siya nay asin. Nay uban na reformulation na siya gi-additional pero ang main ingredient na is asin na gibutang sa tubig or tubig dagat. Nya spray na nyo sa ilong para mag-dry sa gamay. So mo nang ginabuhat ninyo kung naamoy mga allergic rhinitis ang ginaingon or kanang ubo ninyo na sigilag munggawas lang og sayo sa buntag o kaning sa hapon na or gabi na bugnaw na bugnaw kay ang panahon. Pero batay lang ni siya, naay dakong pero. Pero kung ang inyohang ubo moabot nag 4 weeks, dugay na kay siya ba? Upat na kasimana. Upat na kasimana inyong ubo, unya sila mag sige ana. Dako na kay posibilidad kung namo sa Pilipinas na TB na siya. Labaw na kaning ubo na nagyapon sa dili sa sayo lang sa buntag, dili lang po siya sa bugnaw sa gabi. Tibuok adlaw siya na siya imong sikag ana. Kailangan ninyo magpa-x-ray o magpa-sputum exam. Okay, so dili ninyo na siya na kani ni doktor pasigkuan lang ni allergic rhinitis. Pero kung katong ibu-ubo ninyo maabot man siya whole day. Labaw nagkaluya na ka, nagkapayat na ka. Sakit imong likod sa gabi, nagasingot-singot ka sa gabi. Na ang tingala ka nabugnaw man. Kana siya. Dako kay posibilidad na PTBs na siya. PTB. Okay, so TB ba kanang tuberculosis? Mo na siya pag ana gani ato na mo sa doktor ninyo. Okay? So na tatong ubo. Nadiri kay 2677 bago lang siya nag-text. Last lalaki 32 years old panabo. Good morning, Doc. Unsay buhaton sa taong nga kulang og sperm count? Okay, so ang buhaton mo gud ng sa tao, ang isa man gud ka rason nga no gamay imong sperm count kay ang imuhang itlog exposed kay siya sa init. Pwede na siya. So tayo lang sikag lingkod og init na lingkuranan kay bulad lagi init. Pwede pod na sige kag suot og brief naguot kayo. Pwede pod na naga-supporter ka permanente. Pwede pod siya na sisag kaigo o imong itlog. Kani man gud mangingani na rason ni gala tungod na siya sa kainit or na inflammation sa imong itlog. Karon ang first aid ana niya is magsuot ka o dili ka mag-brief sa balay. Number 1. Number 2, perminte bugnaw ang imuang region kung asa to imong itlog. Number 3, kung gusto ka magka-baby, dili mo mag-sex every day. Dili. Na siya schedule. Labaw na katong naay ovulation ng babae. Kay kung low ang imong sperm count, sir, pasabot ani gusto ka magka-baby, di ba? So, ang alibyo ana niya is pabugnaw nimo ang imong itlog. Pero namang giuban na ang rason ana niya kay imuha mismong itlog ang problema. Mo na siya kailangan na siya i-investigate. Ang isa dito ultrasound. Kinatay ginaingon na varicocele. Unsa man ang varicocele na kuan? Unsa pasabot ana? Naay mga ugat-ugat
ning imong mga itlog, kaning itlog nimo na ugat-ugat, magunitan na ninyo kay mura man sag nay mga bitok-bitok dito sa imong itlog. Isa na siya ang rason ngano init na imong itlog kay kaning dugo nato init man ni siya. So kung daghan siya ugat dito sa itlog, mabalot siya kainit, mao na mga matay ang sperm. Mao nang isa ka rason mga higala, natay anatomy nato na gibuhat sa Ginoo. Munaog siya ang itlog, mulihok siya ba, mulihok. Kay kung bugnaw, di ba matingala mo ano mo, gahi siya, pasaka, mong gahi siya. Musulod siya dool sa imong lawas. Pero kung init, magluya siya, maglupaypay, madto siya dito sa palayo. Isa na siya ang rason ngano na ay control ang lawas sa atong sperm count. Kay pag init siya, mapalayo siya sa lawas. Motong kung daghan kayo ga ugat ni mo ang itlog, varicocele ang tawag na niya, operahan na siya sa doktor, tanggalon tong mga ugat or iligate or ipiton para wala na imuagi na ugat dito. Kato siya, isa to siya ka rason nga no low yung sperm count mo nang ipa-check na ninyo sa urologist. Okay, so salamat kay sir sa imong pangutana. Wala gyud kaisip na pwede po din nato ma-first aid ng low sperm count. Wala na na-appeal sa ato ang topic. Pero salamat kay sa imong text message. Karon, asa naman ta? Okay, so unsang buhaton kung nagsakit imong kasing-kasing? Diri sa imong dughan, nagsakit siya. Kana siya, emergency na siya. Dili na nimo patugayon. Labaw kaning sakit sa imong dughan, mukatay siya dito sa imong kamot na left. Left nimo na arm. Sa tawag na braso. Sa left nimo na arm. Kung nagkalat ang insakit sa imong dughan, labaw diri dapit sa may left. Mukalat siya diri sa imong left arm. Heart attack na siya. So kung ang heart attack, diretso dayon ta sa ospital ana. Walay ma first aid ana niya na madala ang isa ka tawo kundi ang ginatawag nato na CPR. Okay? Kung pagka ang kasing-kasing mo gud mahigala, mag-pump na siya og oxygen sa tuwang lawas, di ba? Pati sa utok na to. Karon, kung dili na mag-pump ang heart kay nag-heart attack lagi, kailangan mo siya na ikaw ang mag-pump para sa iya. Mao na to siya mag-CPR ka. O butangan nimo hangin ang iyang lungs. So kung dili mo kabalog CPR, kailangan mo mangitag tao na kabaluan na para mabuhi siya padulong didto sa hospital. Kay nana siya ay about 60 seconds para dili siya maigo ang function sa iyang brain. Okay? Kung puntahe lang na wala na siya hangin, ang pinaka-average naa siya 60 seconds na kailangan mo siya CPR dayon bago mawalaan og oxygen ang hangin. Okay? So, kana man siya ang 60 seconds, 1 minute. Okay? So, karon mag-break lang sa ta kay atong sponsor. Mao ni si Dr. Kagape, doktor sa kahanginan. May buntag sa inyo tanan. Balik ta sa tuang programa, Doktor sa Kahanginan. Salamat kay sa inyo mga text o sa mga message sa Facebook. Ang number nato sa Doktor sa Kahanginan is 0991-215-3123. Sabon lang nako. Ang number nato sa tuang Doktor sa Kahanginan kay 0991-215-3123. So, ang number sa akong secretary kay ako ang clinic manggod kay nasa UM Multitest Suite 21 diri na sa Bangoy Street near Royal Mandaya Hotel. Tapos ang schedule nako is Monday to Saturday 7 a.m. to 12 noon except Wednesdays 9 o'clock kung sugodan na tungod aning radyo. Karon half day lang yun ko. Tapos kailangan nyo mag-text akong secretary. Ang number niya kay 0995-221-8007. Sabon na ako ang number sa akong secretary.
0995-221-8007. Kailangan ninyo mag-text sa iya kay surgeon man ko, mag-opera man ko, mawala ko sa clinic kalit. Muna, mangutana mo bago mo moadto sa iya kay sayang sa inyong pamasahe o inyong time. So, kung pwede lang, moadto lang mo sa sekretary. Nya, naay man ko'y uban na naga-message ako sa Facebook. Dili kay nako na siya makita kay pag magsugod na kay kog trabaho diretso-diretso na maguna dagan kay pasyente sa clinic. Unya naana siya mga times na dili gid ko ka basa. Malate na kog basa na mga gabi na siguro unya. Siyempre, unsa maning ubang tao di ba di ganahan ang iyang trabaho dalon sa iyang balay. So unta makasabot mo na dili 24 hours ang amuang kung pwede, kung kaya na mo, dili mi 24 hours mo trabaho, di ba? Kay stress mangyapon na sa mo. So, another related sa atong topic ganina na atong topic magud ganina kay first aid. So, na nang utana diri. Sa to? Facebook question. Gikan kay Rosalita Giltendez Adtuon. Good morning, Doc. Mangutana ko, sige, sungguhon, unsa man day ni siya, Doc. Ang pinaka-common gyud ana or pinaka-hinungdan anang sunggo kay ang imuhang ugat sa ilong, nipis man na sila kayo, nipis na sila, for the reason na ginapainit na niya ang ginahinga nimo na bugnaw na hangin para magwapo pagsulod sa imong lungs na dili ma-irritate ang imong lungs. Ang pangpainit niya, mura siya radiator. Kana siya, gagmay na siya na blood vessel. Or kanang ugat. Kung wala mo kasabot sa ng blood vessel. So, gagmay na siya na ugat. Karon tungod sa kainit or kabugnaw, mo, buak to siya. Pagkabuak ka na, dito na magsunggo ang sa kapasyente. Kung sikag sunggohon, pasabutan na sa imo ang lawas, nadali kay siya magisi itong blood vessel na to or ugat. Ang buhaton nimo na pinduton nimo diri sa nose bridge kaning ilong nimo dapit sa may mata, sa tunga sa mata, diyan nimo pinduton. Karon pag pinduton nimo siya, magduko ka, dili maghangad, baliktad. Kay kanimo kung ginaingon nila na maghangad ka, dili baliktad na siya, magsamot ang dugo ana. Magduko ka. Niya, siyempre magdugo-dugo, magtulo-tulo man siya, edi magbutang kag trapo diri dapit sa may ilong nimo. Tapos kung kaya nimo, butangan nimo siya ice ang diri sa gawas. I-ice nimo siya para mag-constrict ang magkipot or mugamay ang katong imong ginatawag nato na ugat. So mao nang ginabuhat nimo, butangan nimo ice, pilis-pislito nimo kaning imong ilong na diri dapit sa tunga sa mata. Diyan nimo siya ipislit. Karon pagka napislit na nimo, magduko ka. Okay, so man na siyang first aid ana. Kung kusog gid kayo yang dugo na dili gid sa madala masking dugay na kag pinislit diya, makabot na kag mga siguro more than 2 minutes, sige gyapon kag dugo. Adto sa doktor kay kami ginasuludan na namog nasal packing ang tawag na niya. Ang tawag na niya kung kabalo mo musulod ana sa ilong ninyo pero dili na ko recommended kung di mo kabalo. Merocel na siya. Isulod na ninyo sa imong ilong kay mo expand man na siya unya ipito niya ang imuhang ugat dito sa sulod. Okay? So ayo pataka ang nagsulod ana kay ang diri sa tong ilong, yung mga higala, na siya connection diri sa atoang brain. Ang connection na niya, tawag nato ana is cribriform plate. Kana siya na plate, kung mag-infection na siya, diretso na siya sa imong utok. So, magka-meningitis ka. So, dako na kayong problema kung sikag sulod o butang na dili pwede dito sa brain. Maano siya, ma-infect siya. Okay, so salamat kayo sa imong question, ma'am. Hello, diri sa Ma'am Moon Cañete. Hello, Doc. Good morning. Nalang ko'y pangutana po. Nay alternative or other pwede na anesthesia na pwede sa patient na nay hyperthyroidism for tooth extraction. Salamat po, Doc. God bless.
So, kani manggong na hyperthyroidism, before na siya operahan or tagaan siya og opera, tagaan siya og mga anesthetics, kailangan siya i-control sa ang iyang hormones, ayang hyperthyroid. Ang iyang thyroid, nakusog kayo ang function, i-control sa na siya. Mo nang tagaan sa kanya og tambal sa doktor. Kana siya, kato mga mazol, di lang ako ingnon sa inyo kay delikado na siya kamulang mainuman na. Kailangan siya, inom nimo na siya for at least 1 month. Pagka inom nimo na siya 1 month, kunya na control na ka sa imuhang thyroid hormones or imong functions thyroid, dito na ka pwede ma-anesthesia. Miski unsang anesthesia, ang pinaka-safest gyud is local anesthesia. Karon, kung dili ka ma-local, pwede na ka dito sa ginaingon nato na general anesthesia kay i-control naman sa ang thyroid nimo. Pag dili sa control man gud natay ginatawag na dili na hilabtan sa doktor kay mag-thyroid storm na siya. So unsa man ning thyroid storm? Ang thyroid storm ginaingon nato kay hilabtan ng imuhang lawas na dili pa controlled ang imong thyroid. Labaw nag-hyperthyroidism ka. Ang epekto ani mukalat tong imuhang inaingon nato na thyroid hormone or kaning chemical sa thyroid padulong sa imuhang lawas, sa imong mga organs. Isa na dito ang kasing-kasing, kusog kayo ang iyang pumping, ang gawas ana ma-stroke ka or ang imuhang dili gwapo ang paghatag sa oxygen sa imong kasing-kasing sa imong lawas, mao nang mo shutdown imong lawas. Isa na dito, unya mosaka ang imuhang temperature sa lawas to the point na mura na siya nagkalintura ka grabe kataas. Mao nang kaning thyroid storm delikado kay ni siya. Ang kuan gyud ani dapat ka sa ospital. Mao nang pag namoy hyperthyroidism, dapat mo musturya sa inyong surgeon or sa inyong dentist kay dapat dili kahilabtan ana kung dili pa controlled imong hyperthyroidism. So God bless kayo. Salamat kay Ma'am Moon Cañete. Salamat sa imong pangutana. At least naliwanagan mo sa ingana klaseng sakit, hyperthyroidism. Okay? So, nadiri kay Cres Aida Ginubiagon. Good morning. Unsay vitamin imno nako? Limtanon kayo, 18 years old na lalaki. Salamat, Dok. Cres, ang imong problem ang god kung kalimtanon kay ka, nagka-multitasking ka. Daghan kay ka ginahuna-una. Kana, pagka una-una nimo na medyo dili ka makakonsentrate sa isa ka lugar. Kung grabe gyud ka kalimtanon ka, pati ang imuhang pizza karon or ang imuhang birthday or pangalan sa imong mama, pangalan sa imong igsoon, kana siya ang kailangan na siya tambalan. Adto na mo rito sa ang pinaka-common gina neurologist na doktor, internal medicine na siya, pwede pod sa psychiatrist. Kay basig na kay anxiety disorder or depression ana. So kana man gud siya ang isa gyud na kalimtanon ka ana niya. Dili ka focus di ka oriented sa time and place kung asa man ka dapit. Okay, so kung nga na gani, Cres, kung dili pa ka kung normal imong kaon, unya dili pa kay ngadto ka kalimtanon gyud, pwede nimo siya isa-isahan lang nimo yung trabaho, dili nimo siya daganon tanan mo nang kalimtanon kay ka. O palayo ka sa mga alcohol. Ikani mga alcohol manggod ginaapekto gyud na ang kaning mga beer gani. Kanang beer or kaning gin. Nagi na memory loss. Kaya ginatira man niya imuhang utok. Kana siya kadugayan na yung sige inom ana. Kung nagainom man ka, Cres, undangin na nimo. Kung iyan nakakalimtanon, murag lahi na gina siya na simptomas. Okay, so kung dili man ka na Alzheimer's, pangtigulang lang man siya. Kaon nagtarong, isa-isahan lang nimo yung trabaho, dili ka mag-multitasking, ginaingon nato. Tapos, focus sa isa ka trabaho lang. Okay, so kung kaon nagtarong, hindi naman kailangan mag-vitamins kay nakuha na nimo sa pagkaon. So, shoutout lang ko sa mga daghan na kayo nag-shoutout sa tuwa sa FB Live.
From Jairo MR, good morning. Kay Marivi Gadiane, good morning kayo sa imo ma'am. Kamo ang sige atong shout out sa atong FB Live. Sarah Densing Richiver, good morning po sa imo ma'am. Ikaw perminti man mo sige kuan sa tuang programa. Salamat kayo kay Sir Judah Natividad. Pati sa YouTube na po ni siya. May muntag do kagapi Junior ug sa tanang naminaw. Watching from Samal Igako, sa Samal pagid siya nagtatanaw. Si brownout diya sa Samal, kaluoy po na ninyo. Kabalo ko kay taga Samal man pud mi. Taga Davao o taga Samal, naman pud mi rest house diya. So nadri kay Juvie Tupas Soteranya, good morning Doc, watching. Salamat kayo Judy. Juvie. Kay Marivi Gadiane, radio lang ko naminaw Doc. Salamat kayo ma'am. Yun sa niyo pag-type aning Facebook Live kung naka sa radio lang. Kuyaw siguro ni Powers nimo. Kay Gel Slow, good morning. Good morning pod. Kay Karim Sob, KR Sob, uy. Morning, kapi-kapi ta bong. Hinahinay lang sa pagbike o sa vloggers nimo kay basig maligsan ka, simbak ko. Tapos kay Jan Padillo, salamat kay Jan. Imong mama, gidalagi nimo sa imuhang kabuang diri sa Facebook Live. Salamat kay sa inyo tanan. So, daghan-daghan po mo ano karon. Dito sa mga text message. Kay daghan-daghan na po sila. 6523, good morning Doc. Asa dapat imong clinic sa Davao? Dalo na ko akong asawa kay duna siya GERD. Kanang iyang kuto-kuto ba? Salamat, thanks. Akong clinic na ako sa Multitest, Suite 21, Ponciano Street or Bangboy Street na siya karon. Na siya dito sa atong ginatawag na harap na siya sa Royal Mandaya. Salamat kay ato lang mo dito sa akong kay para tanawon ako na yung asawa. Nadri kay 6590, Emma Nabunturan, Tagtig Paminaw. May mutagdok, may bang Drenex itambal sa arthritis, dili ba makadaot? Salamat kay ma'am sa imong question. Kay kani siyang Drenex is unsa man ni siya? Dexamethasone. Unsa man ning dexamethasone? Steroids na siya. So, unsa man pasabot sa steroids katong kung naminaw mo last week, makadaot na siya kidneys. Kung nanghatag sa inyo na diri sa pharmacy na siya na walay reseta, bukbuka na yung ulo. Kaya nga nanghatag na siya Drenex sa imo. Kana sila, kadugay na pagsigag inom ana, mag-crisis na imong lawas. Pasabot ana mo, shutdown imong lawas. Mo, bagsak ang imuhang normal hormones. Ang sunod ana, madaot ang inyong kidneys o ang inyong atay. Karon, pag may tabo na siya, unsang sunod ana? Dialysis. 2,000 per session, 3 sessions per week. So, 6,000 per week ang dialysis. Wala pa'y labot sa ubang tambal. So, kana siya, baligya ginayon inyuhang mga kayutaan diha. Kung magsige mo inom anay dexamethasone, or brand name, na po siya brand name, dagan man na, Desilon, Drenex, kana sila, ayaw yung taon mo inom ana, para lang sa arthritis. Kay, kana siya, madaot ang inyong lawas. So, salamat kayo sa imong question, ma'am. At least, na inform ta mo na dili siya maayo imnon kung kamukha mo lang. Okay? So, nadiri, ikan kay 7231 may muntag dok unsay tambal sa baga na nay tubig. Salamat. Kaning baga na magud na nay tubig, ang pinaka gyud na hinungdan is pneumonia. So ang tambal gyud na is pwede na siya na antibiotic. Pero nay uban ana tungod man gud na siya sa kasing-kasing. Ang kasing-kasing ninyo palyado na siya ba? Sa palyado sa imong kasing-kasing mo backflow na tong tubig na dapat igawas niya sa imong lungs. Dili na siya maayo ang iyahang pagka pumping na pump niya ba. So muna siya pump sa inyong kotse. Pag pump o gasolina, di na siya masulod dito sa sa heart mismo. Mubalik siya, backflow siya dito sa kung asa man tong turbo siguro sa turbo. Okay, so kung isang mekaniko na kasabot na mo sa kong gingon. Karon kung naitubig ana, ginahatagan mo pampaihi ana. So, ngano dili ta magdispensa na sa balay lang.
o guided siya by the doktor. Kay pag ihi ni mo ana niya maabot man kag dehydration ana. So, imbes na makatabang, magsamot kag kaluya. Kay matanggalan man kag potassium ug sodium sa imong lawas, pero potassium gyud ang pinakakuan gyud ana. Okay? So, nadiri kay 6384 may buntag dok. Nguta na lang kung unsay tambal sa lapalapa na nagminhod. Binhod yung lapalapa. 6384, kung binhod yung lapalapa, pwede man kuna siya diabetes na siya na sobra na samot na siya na wala nimo na control. Control na nimo imong diabetes kung batanon pa ka. Pero kung tigulang na ka, medyo ulahin na to, kailangan lang nimo siya bantayan na dili siya masamad para dili siya mag-infeksyon. Pero ang first aid yun ana niya is vitamin B, katong mga ginayon nato na Polynerve, Neurobion. Kato sila, imnon to nimo once a day para at least na kay pampakuan sa nerve nimo. Pero kung ang problema gid ana kay nakay sakit, ayuson sa tong sakit. Kay mo ang katong mga alibyo lang, igo lang man to sila alalay lang mo na mga vitamins. Di man na siya kanang miracle drug na isa imnon na nimo, maayo dahil nimong sakit na daghan kayo. So, alibyo lang to siya. Nadiri 5054, hi, ask lang po about anti-TB na gamot. Tapos na ako 6 months, 2018. Tapos 3 months karon dok, 2022. 9 itubo lymph nodes, pwede pa ba ako inom ng anti-TB? Yes, ang kuan na niya adto ka sa specialized center kay nag-ingon na siya ng tawag nato na nag-relapse imong TB. Bale, nag-usab ang imong TB, pwede man ko na siya, resistant na siya sa original na tambal. So, dili na tong katong karaan nimo na giinom tong 2018, baguhon na nila. Pero, naa na sila kambyo-kambyuhon. Mao na to siya ang kailangan nimo mato sa katong specialized center, isa na diha katong SPMC or dirita sa Mindanao, Southern Philippines, Mindanao Center. Tawag na? Tama mo siguro na, SPMC. Okay, di lang ako kabaloon sang ko na kay di mo ka permit ko balik-balik ko dito. So, medical center na siya, Southern Philippines Medical Center. So, makatawa na lang itong mga taga-SPMC. Insa, Dr. Kagapi, pataka ang istorya. Sige, so, pag-inga na gani, nibalik imong TB, gikan kag, ni inom kag TB. Inom kag tambal para sa TB. Kailangan mo mato na katong specialized center, TB center na, kay tagaan na kag katong tambal na medyo lahi na siya, isog-isog na siya, pero daghan po siya side effect. Okay, so dili basta-basta ang doktor sana mo dispensa kay daghan kini siya mga side effects. Mao na tong specialized center na mo adto. Labaw nibalik nimong TB. Pwede man kay trial sa doktor for another 3 months kung kadugtong lang to sa atong 6 months nimo. Kung bago lang kasi nibalik ka 6 months unya pagtanaw, wala pa na ayo medyo imong TB, pwede ka niya ibalik ato. Pero kung dugay-dugay na nibalik ang TB ninyo, mas maayo pa siguro na muadto mo sa SPMC. Okay, nadirigikan kay 3150, may buntag dok kagape, pananglitan, nanay ubo, nga murag lag naay gibati na plema sa atong tutunlan, mao lang sigig ehem-ehem. O man na siyang ginayon natong agham. Pero wala naman ta nagluya, wala po gikalintura. Kumbaga normal lang man atong gibati. Ug nga naman dok, nang gitambalan og sakit TB nga numabot man tong tag-unom ka bulan, unya tagko pagyud kayo ang tambal nagipag-inom unya. Tag-tulo o tag-upat pagyud. Rifampicin, isoniazid, pyrazinamide, etambutol. So 3150, before ta magtambal anang anti-TB na tambal, dapat gina sa doktor, tanawon ko niya kung TB bagid ay mong sakit. Para may balance sa doktor na siya, isa na dito ang x-ray. X-rayan ka sa doktor. Tapos, kung dili pa gyud siya sure sa imo na nagka-TB ka, nakabutang nito na dili sure na TB siya, mag sputum exam ka. Unsa man sputum exam mo?
isubmit kag laway dito sa laboratory, ipatubuo nila tong kagaw nito. Pagtanaw nila ng TB gani siya, mo positive na ka atong sputum exam. Kana siya, dito na musugod ang doktor magtambal sa inyo. Dili kay tungod lang kay agham-agham lang ka, nya tambalan ka, dili pwede ana. Wala tay reason nga no magtambal siya o iyana sa imo. Pero kung naa siya evidence or ebidensya sa imong lawas na naa kay TB, isa na ito ang x-ray. Magtambal na ta og para sa TB. Okay? Kani mga agam-agam lang good, usahay man good allergic rhinitis ra na siya. Tungod lang ka nang nag-allergy lang imuhang agyanan sa hangin, labaw ng ilong o labaw na diri sa tutunlan, sa bugnaw or sa init kay na panahon. Kana sila mag-agham lang gyud kana. Pero kung naagid kay katong x-ray, labaw nag-x-rayan kas doktor, ataga nagikagtambalan na niya. Ngano dagko na siya kay per weight man na siya. Depende sa imong timbang. Kung more than 40 kilos mangod ka na, upat na kabuk tambal imong imno na. Pero tong uso pa tong banig-banig tong una manggod, ato ganing ginatawag na to sa health center, banig ang tawag na niya sa Tagalog. Kay mura nagbanig kadaghan o kadako, latag siya banig ba. Nya daghan kay na siya natambal. Kato siya, isa-isahon to siya, tanahon sa nurse mo, DOTS, directly observed therapy mo na sila. Pagka imno na nimo, dito na siya buhian kanya, kay nahuman na mag-inom, kay namoy uban, kuhaon lang tambal, taguon. So mo na rin sa tong DOTS na ginaingon. Karon kung dito na ta sa modern medicine na upat lang kabuk tambal na isa kabuk upat kabuk tambal sa sulod sa isa ka tabletas per weight na siya o depende sa imong timbang mo nang tagaan kanila og either tulo or upat. Okay, so naman na siya ginatawag na to na side effect pod, so ma-overdose pug ka. So shoutout lang kay Romelin Tutor Segura. Hello Doc, morning sa tanan ug naminaw sa radyo ug sa live tanaw, good morning, watching from Matina, Davao City. God bless po sa inyo. Kay sa Tortina Albarasin Gake, good morning po sa inyo tanan. Kay Dudes Munez Cubero, good morning Doc, best and warm regards sa family. Na-miss ko si late Doc Ed, my co-ex-seminary. So salamat kay Sir Dudes Munez Cubero, salamat kay sa tanan sa inyong suporta. Kay nagdali lang ta kay happy to man. Erlinda Cedeño Reyes, good morning Doc. And Lady Margaret watching FB Live. Salamat kayo sa inyong mga shoutouts. Ma'am Arlene Basida Tamarion from Tagum City. Salamat kayo sa mga watchers from Tagum City, especially Ma'am Arlene Tamarion. Neng Torres Sayon, good morning Doc. O sa tanan watching live, God bless. Og Miriam Toledo Damasin, maayong paminaw, kang Sito og Jomer Pichon nga nagpanday diri sa Countryville, Kabantian. Salamat kay sa inyo ang paminaw. Og katong namanday sa inyo, basig naigo na ang kamot, kay naminaw na di sad apil sa iyang martilyo. Okay, so Rina Kilala Sokong, good morning. Good morning sa inyo tanan. Nahuman na itong programa. Salamat kay sa inyong sa paminaw. Salamat kay Sir Ronel Bandresa sa kong igsuon na si Lady Margaret ug sa ato ang tanan diri sa DXUM ug sa atong FB Live DXUM 819 Radyo. Mao ni si Dr. Kagape, mobalik sad ko next week. Dr. Kagape, doktor sa kahanginan.